Onggop, terus dami tadi bitin John. Bagaimana juga kau udah gambak ba? Ini tambira. Ini beradrin tumbah. Bego. Oh, gamay lang kay kulang oh. Gamay lang gani. Ang magkabasa rin nga lugi ni. Isuklan mo na. Luga. Dito ko kapilig. Wala nang piling na. Ayaw, ay, sakta mo. Uy, lupa no. Lupa. Wala ay. Ano lagi? Ako yung tagpapang ko. Mas pare ka dyan, oh. Guys, ano yun guys? Kahit kayong panagat guys. Kung ano po meron guys. Ito may lumay guys. Shout out ko sa mga palawabog guys. Sige. Alright. Shout out ko na yun. Gamot ni guys, makaputulan ni pero makainom to ba? Dito na ikot mo, ikot gunito. Hindi naman nalago na ito. Ano yun na? Madagaan. Ano yun? Guys, i-subscribe nyo kaya guys. Na-unlock na biya ko. Hindi mo katula, oy. Payutan naman ako. Kabigay ka, oy. Tumba niya dito nakapagulong. Kami kayo sabi ko Hello, ini senyo dan kami kapun. Minggu jadi Pak, minggu. Oh, kadang para kusiya yung bira, maala siya tao yung dansa, para kusuka yung bira ron, di mo kaigit. Sara ba? Ano ba? Tulo ra isa. Tulo sa inyo. Apa isa? Tay. Gawang paano eh. Oy, biting lang. Napit tayo, bilhin na likod. Dito rin na. Dito rin. Oh, kasa. Oh, binili balik ka. Hindi ka pa sa
lang yung ano ha? Isa ka na, di ba? Dali. Sila. Dali ka buta. Balik ko to, ikaw pa mo. Balik kayo, bawang ka, pagbawas ito yun. Yes, Josay. Masalingan na. Ubodan yun. Dagan ka na, Baksidor. Mexicano. Ano? Umang yun yung rival sa Pilipinas. Ang ginay, pinaka. Ang dagan na mga baksidor, Mexican na. Murag pambansang sports man na nila. Ano? Oo, boxer, boxing, silang kali. So katong Amerikan ay Pinoy ba no nga upat na sila kabuk na puti ka na Mexicano no? Ay puro numbag yung mga Pinoy ba? Dito bintahan ng Pinoy. Dagkang kayo naging sa bukuan, Pinoy. Ha? Alam mo ko. Dito sa saya, sa gwapong tao. Na, dia. Sa Mustang. Sa Mustang. Mustang na red. Ibot og bulbul. Oo. Taklo ba ni board? Wala taklod na. Punta. Inom na po mi. No, ilang. Gamay, wala pa si Gamay. Ang climber na to. Si Monkey. Ano no? Climber Monkey. Chat si Gamay. Asan po to? Kami na mong kwarta guys. Salamat dahil gapon dahil sa among napistahan sa Barakayo dahil guys. Alam ka dala ang kamera gapon. Tanga among kauban isa. Gwapo na kay view dito. Gwapo kay moment. Good. Unta! Gyud unta mi gapon guys. Lumi kayo. Good guys, shout out kami sunod sa inyo atong mga nag-like sa mong video. Like sa mong video, nag-subscribe. Ayaw dyan mo global dyan. Kay banlawan yun naman ang magsundrok sa domains dyan. Ha? Klaro. Pero, pero paano, sir, ba sila? Hupag may na ang kontra. Humbag Problema bakyaw. Desisyon lagi. Hindi yun siya. So, sa sinta ko 40 lang ka. Nakakwarta ba? Okay, musika mo yun. Kailan, hindi mo kalabang pakyaw. Yawa, bakoy kasiguruhan mo daog si mo kay defeated pagod ka nya. O kabalo sa imong dula kay punta ka na silip kay pinara ka adlaw to. Pero karong kuan. Murag napulo ro sukad adlaw no? Oh. Pero kanang kuan kanang No? kining rimat na, mo pindihon motora kay. Di magayon diya ka kuan, si pakyaw wala lang gyud diya kuha din ang Bagay no kay di ba gid na masilip ang dula ato. Pinsan ang kalaban mo na. Nakay pinsan. Ako ang kalaban. Oo. Ana gani ko gani no to pagkaksanay ganina buwang ka na Mexicano mo to gago to kaya to buwang ka wag ako sa magsayo ba o ga Ano? itudloan ang culture si magsayo Bago pa naman ang pakyaw no. Do nagtanaw pa ta dito wala. Wala jud. Pagkana